Dako ang kausaban, ang kanhing hambugiro ni kalit kabuutan. Nausap ang batasan, magngisi-ngisi kung masugatan. Sa una di katagdun, kung magtagpo magmugtok lang ang nawong. Pero karon lahi na, perti ng maayuha, kay niintra di ay sa politika. Daghan ang natingala, kay ang tanang silingan iyahang gipanglista. Hatagan puno kwarta, inilunga bugas sudan dilata. Daghan kaayog saad, problema sa lugar siya'y musulbat. Nagpakaaron ingnon nga mapaubsanon, aron sa eleksyon siya'y pilion. Ampot ug ngano, dili man sa tanan nga kandidato, na ay uban tinuod nagserbisyo sa atong gobyerno. Apan ang uban, ang kakurakot ili na malabwan, magsigi og pasalig sa katawhan, pero walay natuman. Panahon sa kampanya, werting maayuha, modala og istorya. Problema sa katawhan, iyaha kuno nga solusyonan. Kung kamoy mag-abot, makiglaman umugunit sa kamot. Manghatag og kwarta, sa pita ka mukuot, ug modayok ingon ayaw kalimot. Panahon sa kampanya, werting maayuha, modala og istorya. Problema sa katawhan, iyaha kuno nga solusyonan. Kung kamoy mag-abot, makiglaman umugunit sa kamot. Manghatag og kwarta, sa pita ka mukuot, ug modayok ingon ayaw kalimot. Hapit na usab ang eleksyon, manggawas na sa ding mga bot-boton. Ang mga tao sa mga saad paasahon. Kung sila gani mangampanya, magkanindot sa plataporma, pirog mo daog na ang tanang saad, kalimtan ra. Ang mga tao nagkagubot, sa ilang pasalig nagpaabot. Daghan ang naglagot sa ilahang saad, nga pulos bot-bot. Kung masugatan magngisi-ngisi, ilang bisitahon ang mga butanti. Kunya iniglakaw mo ingon dayon, ayaw ko kalimti. Kunyag duol na ang eleksyon, daghan na sad ang ilang kamangon. Magbilin og kwarta nga gipapitlan sa ilang nawong. Ang mga tao nagkagubot, sa ilang pasalig nagpaabot.
Daghan ang naglagot sa ilahang saad nga pulos but-but. Kung sila gani mudaog na, mukalitra o ka-amnesya, ang tanang saad way natuman bisag usa. Busa kung kamo mo pili na, ayaw og padala sa ilang kwarta. Ang kandidato nga matinud-anon maoy pilia. Ayaw mo padala sa kandidato nga buaya. Daghang nagproblema ang mga tao ni Tagam, kay ang saad hangtod ron wala pagyud na tuman. Dili sila mahimutang nangita ang katawhan, kay ang mga saad ilarang gikalimtan. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang mga katawhan nagsigi og paabot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang mga katawhan intaw nagkagubot. Ang ilang mga saad dili tinuod, kay wala pagyud nahimo sa ato ang nasod. Daron ang mga tawo dili na mutuo, ang mga baka kun dili angay ibuto. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang mga katawhan nagsigi og paabot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang mga katawhan intaw nagkagubot. Daghan ang nailad sa ilahang saad, problema sa nasod wala pagyud na sulbad. Maong di na magpadala sa ilang istorya, kay kung mudaog na kalitra ka amnesya. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang mga katawhan nagsigi og paabot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang mga katawhan intaw nagkagubot. Daghan ang nailad sa ilahang saad, problema sa nasod wala pagyud na sulbad. Maong di na magpadala sa ilang istorya, kay kung mudaog na kalitra ka amnesya. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang mga katawhan nagsigi og paabot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang mga katawhan intaw nagkagubot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang mga katawhan nagsigi og paabot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang mga katawhan intaw nagkagubot. Hapit naman sa diaing eleksyon, ato ang apilion. Ang angay nga palingkuron, kanang dili pot-poton. Pilian ninyo ang kandidato, mulingkod sa Senado. Ang ato ang butuhan kadtong
ang may baruganan sa gobyerno mapuslan. Ang katawhan dili na pailad sa mga saad-saad. Natagam na kuno sila ining mga buaya. Para dili na kita magmahay sa sunod pinili ay aniya ang pangalan ato ang apilian. Kinsa inyong butuhan, Bato de la Rosa, Rodan de Marcolita, Park Louis Gamboa, Bing Lacson, Bong Revilla, Doc Marites Mata, Nurana Sahidula, Manny Pacquiao, Bam Aquino, Francisco Lindino, Michael Bongbong Tapado, Lito Lapid, Irwin Tulfo, Pia Cayetano, Teacher Franz Castro. Ania pa ang ubang pangalan nga atong kapilian. Insa man inyong iboto, i-comment dayon ninyo. Kung ako ang inyong pangutanon, kinsa akong piliun. Sa tanang kandidato, wala gyud ko iboto, kay wa pa ko narehistro. Doc Willie Ong Bintolfo, Charles Alin Andamo, Ronel Arambulo, Abi Binay, Tito Soto, DVD Anghelo, Nanay Mimi Duringo, Jimmy Bondok Bongo, Raul Lambino, Roy Capon Negro, JB Henlo, Didi Casinyo, Lok Espirito, Ernesto Arellano. Kung ako ang inyong pangutanon, kinsa akong piliun. Sa tanang kandidato, wala gyud ko iboto, kay wa pa ko narehistro. Marman ni Bila Balbuena, Subair Mustafa, Modi Piston Floranda, Attorney Sani Matula, Heidi Mendoza, Bonifacio Busita, Wilson Ahmad, Jaime Marcos, Binhor Abalos, Danilo Ramos, Joey Montemayor, Philip Salvador, Camille Villar, Jose G.C. Olivar, Roberto Balyon, Arlen Rosas, Manoy Wilbert Lee, Willie Revillame, Ariel Porferio, Kirobin, Calio, Didi Guzman, Nico Pangilinan, Apollo Kibuloy, Alit Kapuyan, Arnel Escobal, Ringo Honasan, Attorney Angelo Di Alban, Rilly Jose Jr., Amira Lidasan, Attorney Vic Rodriguez, Leandro Versiles, Jerome Adonis, Lisa Masa, Norman Marquez, Eric Martinez, Norberto Gonzales, o kamong mga butante, maog kinitiman kung hatagan mong sobre. Lantawan ninyo ang cover, kung wala na'y stapler, ikwaan na sa leader. Wa bayri ang niintra sa rally, wa bayri na ilag sa 1K. Sila kuno kipasaligan 1K utob sa muuban. Oh yeah, medyo daghan gyud ang nidapig tungod sa ilang pasalig. Gusto sa mga na nagrally, impeach si Sara Duterte. Unya daghan ang nagbagulbul, paghuman sa rally naningil sa 1K, kay sila nabudol. Daghan ang gipasaligan, nga sila hatagan usa ka libo ang kutob sa muuban.
Busa ilang gipaninglan, naglagot ang uban ni pauli na lang kay wala gibayran. Oh yeah, atay wa bayri ang niintra sa rally, nailad sa 1K bisag pamasahi wala gyud hatagi. Unya daghan ang nagbagulbul, paghuman sa rally naningil sa 1K kay sila nabudol. Daghan ang gipasaligan, nga sila hatagan usa ka libo ang kutob sa muuban. Busa ilang gipaninglan, naglagot ang uban ni pauli na lang kay wala gibayran. Oh yeah, atay wa bayri ang niintra sa rally, nailad sa 1K bisag pamasahi wala gyud hatagi. Wow, wa bayri ang niintra sa rally, nailad sa 1K bisag pamasahi wala gyud hatagi. Pagkahapsay gyud sa ato ang nasod, dihang si Tatay Digong na ang nilingkod. Nakuhaan ang mga drug lord, ang drug users kay ni kunhod, ang criminals hadlok sa balaod. Dako kaayo ang mga kausaban, kay si Tatay Digong may baruganan. Gibuhat niya ang tanan para secure ang katawhan, atong nasud iyang giampingan. Ikaw ang best nga presidente, Rodrigo Roa Duterte. Ikaw ang best nga presidente, Rodrigo Roa Duterte. Sa panahon ni President Duterte, ang Pilipinas wala niya pasagdi. Nalipay ang mga tao, wala na sayang ang boto, tinuod nga leader sa Pilipino. Dili ka na mo malintan, magpabilin sa amon dughan ang pagmahal mo sa katawhan ug sa atong inang bayan. Luzon, Visayas, Mindanao na ang punato ang kalinaw. Salamat sa imong kaayo, garbo ka sa mga Pilipino. Ikaw ang best nga presidente, Rodrigo Roa Duterte. Ikaw ang best nga presidente, Rodrigo Roa Duterte. Ikaw ang best nga presidente, Rodrigo Roa Duterte. Ikaw ang best nga presidente, Rodrigo Roa Duterte.